Ug karon mga igsoon, ang atong pag-ampo sa atong nasod, padayon ta mag-ampo sa atong nasod nga ang Dios magagiya sa atong presidente ug sa mga kauban sa ilang angayan nga pagabuhaton ang atong kapulisan aton sa ampo na sila padayon nga giyahan sa Dios aron mapatunhay ang kahapsay ug kalinaw sa atong nasod. Dayon iampo usab nato ang mga grupo nga nagalihok na kontra sa gobyerno nga sila mo anib na sa gobyerno aron wala na mga dugoon nga panghitabo aron maplastar usab ang ilang mga pamilya o ato sa giampo ang mga balatian, virus sa mga hungiho nga adunay mas kusog nga variant sa COVID ampo ang Ginoo labaw magakontrolar ug labaw masayod nini ug uban pa nga mga balatian mga kalamidad po atong ampo nga iiway ang atong nasod ang pagmahal usab sa paraliton ato sa ampo nga adunay himuon ang atong gobyerno nga makontrolar kini mga igsoon. O magampo ta. O Dios amahan nga labing gamhanan dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Salamat kayo o Dios sa imong pagkamaayok ka namong tanan Ginoo. Lord, bisag unsa man ang among sitwasyon apan we know Lord nga ikaw always good. Lord kanamo, Lord bisag unsa man ang among gidangatan ang tanan imong kabuton ug adunay maayong adunay kaayuhan nga pakita namo sa unahan Ginoo. Salamat sa imong kinaiyang nga walay pagkausab nga ikaw dili gyud mo pasagad kanamo. Salamat sa mga sa proteksyon sa matag usa sa among pagpanginabuhi. Salamat sa maayong panglawas. Salamat sa mga provision nga imong gitagbo kanamo matag adlaw Ginoo. O Lord, sa man among nangahimo nga mga kasalanan Lord, sa una-una sa pulong sa buhat among kanang gipangayoan kapasayloan Lord kay dili namo mabantayan Lord ang among mga lihukan Lord ang mga silbihan ang among mga pangunahon Ginoo na makalapas sa imong kapagabalaan Ginoo. Among pagampo Ginoo nga ikaw magahinlo o dawat kanamo o ang imong pagkamatarong mao man ang pusaad ngari kanamo diha kang Ginoo. So salamat kayo Dios aron Lord ang among pagampo aron pagduol kanimo walay makababag walay makahinder Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton ugan. Lord, una Ginoo among iampo amahan ang among mga namunuan sa among nasod gikan sa among presidente sa iyang vice Lord sa mga senador sa mga kauban Lord ikaw Lord ang padayon nga magahatag kanila sa maayong panghunahuna alang sa pagpadagan sa nasod aron mapatunay ang kaapsayan Ginoo. Ikaw lang gid Lord ang magagiya kanila Ginoo. Ug unsa man ang mga kaayuhan ila kining hiusahan Ginoo nga walay mo al kontra Lord labi na sa mga angayang buhaton sa mga butang makapalhambo sa nasod sa Pilipinas Ginoo. Lord, ikaw magagiya kanila, tabangi usab Ginoo nga unsa man ang mga nagalihok nga hunahuna sa ila kagalingon nga kayuhan ikaw magabutyag niini ug magpakgang niini Ginoo nga dili kini magpadayon nga buhat Ginoo. Tabangan nimo sila Ginoo Lord God sa ilang mga pagabuhaton nga nakasibo sa imong kahimayaan ug imong kaubuton Ginoo. Salamat kayo Dios. O ingon man Lord ang imong pagagamhanan, ang imong pagka-resourceful Lord, ipaabot mo sa kanila Lord na sila maabtan sa grasya sa kaluwasan Ginoo. Magagamit ka sa imong mga mensahero Lord aron sila maabtan usab Lord sa mensahe sa maayong balita Ginoo. Salamat kayo Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Pagamahan dugang namo iampo Lord God ang mga among kapulisan, kasundaluhan Lord nga ikaw padayon nga magagiya kanila, magalig-on kanila, nga sila kanunay nga magbinantayon, kusganon Lord alang sa bantay sa nasod na mamitinar ang kahapsay kalinaw Ginoo. Apan Lord, labaw ka namong saligan niya na Ginoo. Kahapsayan ng kalinaw Ginoo. Tabangi lamang sila Lord nga patunhay kahapsay kalinaw. Magkabutyag ka sa mga tao nga gusto mo udaot Lord ato sa mga kapulisan, kasundaluhan, bisan sa mga barangay tanon, ug bisan sa mga
mga civilian Lord nga aduna may mga kadudahan nga lihok Ginoo. Ikaw Lord magabutyag ni kay kanimo Ginoo. Walay natago Lord God. Salamat sa imong pagabuhaton nga ang nasod sa Pilipinas mamintinar ang kahapsay, ang kalinaw, luwas nga suluyan ug peaceful nga lugar. Lord, salamat sa imong pagabuhaton ug ngayon man Lord ang amo sang parani ampo Ginoo Lord God ang mga katawhan nga mga NPA nga nagalihok sa mga kalasangan bisan sa syudad Lord nagalihok patago ang pagampamahan nga sila makaamgo na sa ilang pali nga pagsupak sa gobyerno nga sila Lord mubalik na Lord sa sabakan sa balaod Lord God. Labi na kay wala na ang ilang leader Lord. Ikaw lang yun Lord ang mga pukaw sa ilang mga nahikatulog ng mga panghunahuna Lord. Aron Lord matabangan sila ang gobyerno sa Lord giani mo na sila maplastar alang sa ilang pag-surrender pohon Ginoo. Lord, gidahom namo ang imong katubagan o labaw sa tanan sila maabtan sa mensahe sa kaluwasan bisan asang silang suok Ginoo nga adunay mensahero nga imong hatagan og kaisog nga sila maabtan adto sa mensahe sa gospel nga. Salamat kayo Dios dalaygod ka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Dugang na may ampo amahan Lord God ang mga balatian doon na nasab ko na yung virus mas kusog Lord ikaw lang gid Lord ang labaw na sayod ug labaw na kontrolar Ginoo ikaw lang gid Lord hatag og pagpugong Lord nga dili kini mo sulod sa Pilipinas nga dili kini mo kuyanap pa sa ubang mga nasod nga kini dili maka hunos og kinabuhi Lord sa mga katawo pingan ni may mga nasod Ginoo nga dili pa kini mo sulod pa apan Lord unsa man ang imong kaubuton Lord ikaw magapadayag sa mga katawhan nga wala pa diha kanimo o kanamo usab nga naa na kanimo ang imong katuyuan labi na gayud Lord kung kini katuyuan nimo Lord mapasangyaw mas magbadasigon kami nga ang mga katawhan masangyawan sa maayong balita sa kaluwasan ang buhing paglaom Lord salamat kayo Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Dugang pamahan amo sa iyang Lord God ang mga kalamidad, Lord, ang pag-ampamahan, iiway mo Ginoo. Lord, adunay nagkalat ng mga text messages, chat, Lord, ay tungod sa earthquake, nga makakos og tsunami, Lord, ang pag-ampamahan, ikaw, labaw na sayod, labaw na kontrolar sa kinaiyahan Ginoo. Lord, pamulong mo lang, Lord, among pagtuo, nga Lord, bisan sa creation pa lang Ginoo, ikaw lang Lord ang nagakontrolar kung asa kutob ang dagat, ang tubig, yuta Lord, ikaw lang yun Lord. Among saligan, iiway mo ang nasod sa earthquake, uban pang mga kalamidad, o bisan sa mga sunog Lord, iiway mo kami Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton ugan. Maingon man Lord ang pagsaka sa paraliton, Lord, ikaw padayon nga mga tabang nga bantayan kini, mamonitor kini sa namunuan sa among gobyerno Lord, labi na sa mga oil o moapil naman Lord ang uban nga mga paralitok. Ikaw lang gid Lord, magatabang nga dili mapasagdan ang mga negosyante sa ilang pagpamahal sa ilang mga strategy Lord aron managuan ba ang uban nga mga product Lord aron mamahal Lord ikaw lang gid magabutyag niini Ginoo. Lord dayag nimo ang tanan busa walay katago Lord sa mga katawhan nga gusto o sa ilang kaugalingon nga interes Lord ikaw lang gid Lord magabutyag nini sa mga hingtungdan sa gobyerno sa mga otoridad Lord. Salamat sa pagkabuhaton o ang tungod nini pagmahal sa mga paraliton, ang mga katawhan magkalisod Lord. Ikaw lang gid Lord ang pagapamata sa kanila nga labaw nilang ikanahanglan mo ikaw Ginoo. Nga modangob sila kanimo nga mo saligan sa probisyon Lord unsa man ang ilang mga panginahanglan o giyahay kami nga kami mong gamiton nga mao'y tigpamaba nimo Lord aron modasig sa mga katawhan nga naa sa kalisdanan Ginoo. Lord, salamat kayo sa imong pagabuhaton ugad sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O Amen. Parayan nato ampo mga igsoon ang atong syudad sa syudad sa Cagayan de Oro. Diin kita nanimuyo, no? Salamat sa Ginoo sa atong mayor. Yan. Diyos magagiya kaniya
sa mga programa, mga aktibidad, mga proyekto. Kaya po nga magkahiusa sila sa vice mga kagawan maguban pa nga naa sa atong namunuan sa atong syudad ang Kaabsay Kalinaw diri sa syudad o ilikay kita sa mga kalamidad sunog sa parayon sa natin po ang curfew, ang mga drainage system. Grabe ang drainage system nato na mga bago nga nahuman apan mga pagpangag na dayon ang mga dalan labi na sa Corrales Extension no. Bago ra nga human pero wala na nga tarong og trabaho. No? So parayon sa nato ang po ang face to face nga klase o ang kahapsayan sa merkado, mga kadalanan o unsa man ang mga ang buhaton sa gobyerno dugang kadalanan man atong ampo ang Dios magagiya sa mga namunuan sa atong nasod. Makampo ta. Labing gamahan nga Dios, salamat Lord sa among pagpadayon ang imong balang espiritu balayan mga uban. Lord God, among ampo among mayor, sa vice, kagawan, na ikaw Lord ang magahiusa kanila, na ikaw magagiya kanila sa ilang angayang pagabuhaton diri sa syudad, sa ilang mga desisyon, sa ilang mga proyekto Lord, nga kini nga mga proyekto makatabang alang sa kalabuan sa syudad o alang labaw sa tanan sa mga katawhan nga nakinahanglan Lord God. Ikaw lang gid Lord ang magagiya kanila Ginoo, magahatag hapsayan sa ilang pagahimuon nga mga proyekto Lord. Iusahan nila Lord ang mga maayong butang Ginoo. Lord, salamat sa imong pagabuhaton o padayon ka nga gamit Lord sa imong katawhan nga sila masangyawan usab sa mensahe sa kaluwasan. Salamat kayo Dios. Og mayon na Lord, padayon mo ampo kamahan ang Kaabsay Kalinaw sa syudad. Diin kami na nimuyo Ginoo, ikaw lang gid Lord ang magkatabang nga nga mahimong peaceful nga suluyan ang among syudad nga diin kami na nimuyo. Salamat Ginoo Lord God sa mga dapit nga hayag ng mga ananay mga suga, hayag ng lugar, Lord, padayon kami nagampo nga ang mga kapulisan kadunay nga magmaigmat, magmabilantayon, probing, inspection, Lord, aron dili makapurma Lord ang mga dautan nga mga tao Ginoo. Ikaw lang gid Lord ang magabutyag niadto mga tao nga nagaplano sa tago, tinguha og dautan nga sa dili pa sila makabuhat masapon o mabutyag na kini ngadto sa mga awtoridad Ginoo. Gamiton nimo Lord ang barangay tanod usab bisan ang mga sibilyan Ginoo. Aron Lord magkatibayayon ang tanan, magkahios ang tanan alang sa kaapsayan Ginoo. Salamat kayo Dios sa imong pagabuhaton sa among sa syudad din kami na nimuyo og Mayan mo Lord, parayon mo ampo Ginoo nga ilikay mo kami Lord sa mga pagbaha, paglinog o bisan ang mga sunog Lord. Iiway mo ang syudad, din kami na nimuyo Ginoo. Tabangan mo kami nga Lord nga malikay Lord sa mga uh, hungihong sa mga panghitabo mahitungod sa lihok sa kinaiyahan Ginoo. Tabangan nimo kami Lord bisan sa mga sunog, ikaw Lord ang padayon magagiya sa mga katawhan nga magbinantayon mahitungod sa mga paggamit sa kuryente uban pa Lord aron Lord malikay sa sunog. Gamiton mo ang among ang fire station Lord nga sila Bureau of Fire nga sila padayon nga Lord magsabuag sa mga pag-amping Lord sa mga katawhan unsaon ang mga maayong pag-amping alang sa seguridad nga malikay sa sunog Ginoo. Lord gamiton nimo Lord ang social media Lord gamiton sa mga katawhan social media o nga matudloan ang mga tao Lord alang sa safety Lord malikay sa sunog. Salamat sa imong pagabuhaton ug God o gumayon man Lord ang usang parayan ni ampo ang curfew Lord labi na sa mga tao, mga kabataan na walay tarong nga tumong panahon sa kagabion Ginoo nga sila mahipos Lord Lord giyahan mo ang among kapulisan Lord yung asa nga dapit ang sakto nga hipusan sa mga kabatan-onan Lord sa panahon nga sila madakpan sa panahon nga implement kini nga balaod Ginoo Lord aron matabangan ang mga kabataan nga dili na Lord magumon sa mga dautan nga bisyo uban pa nga mga buhat sa panahon sa laom nga kagabi Ginoo Lord sa kana ka
Lord, nindot nga pamaagi nga ngayon ipatuman diri sa syudad, labi na Lord ang gabi, Lord, mingaw o diha sila makapahigayon sa ilang daotan nga buhat Ginoo. Tabangi among kapulisan sunuluhan nga magmabinantayon labi na sa panahon sa gabi, kadlawon. Lord, kay kanang mga panahon na mao kanang ilang mailihok sa mga daotang tao. Salamat sa imong pagabuhaton o God nga matuman kini o katong ilang iplano Lord nga pagplastar Lord sa mga fraternity no, maundang ata kini ug i-divert sila ngadto sa sport nindot kaayo nga plano Lord apan Lord naa sa imo ang pagbuot na kini mahatag katumanan diha sa konseho sa ilang mga pag mga pag Lord plano niini Ginoo. Salamat kayo Dios sa imong pagabuhaton ug padayon na mo ampo amahan ang, ang mga kadalanan nga Lord ang magagiyas sa mga pulis, RTE, uban pa nga nalambigit sa pagpahapsay sa kadalanan Ginoo. Lord, tabangin sab ang mga katawhan nga mosunod sa mga patakaran sa dalan o labi na ang mga vendors Lord asa sila iplasta dito sila dapat Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton nga paghan-ay Lord ang syudad nagka-boom na, nagka-bibo na o ang traffic Lord grabe na pod ang pag-ampamahan nga padayon ka magagiya sa namunuan sa among syudad kung asa na pud sila mo buhat og lain nga dalan diversion Lord aron Lord makulang-kulangan ang traffic labi na sa bahin dito sa uptown Ginoo padulong. Salamat kayo Dios sa tanan nimong pagabuhaton sa among mga giampo Ginoo. Lord, kabalo kami nga ikaw naminaw naara sa among duol labi na niadtong matilud-anon nga nagtawag kanimo. Salamat sa imong katubagan nga giandam Ginoo. Lord, salamat o kini ang among tanan nga iampo pasalamatan alang sa imong kamayahan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen.